lesson lang pool. So kami nyo guys no. Throw me like a Hellcat. Yo, what's up guys? So, welcome back. So, murag dugay-dugay na wala kabalik og vlog guys, no? So, karon guys mag-vlog tagbalik guys. So, karon explore gyapon taron guys adto ta sa RR Beach na may mutang sa Barangay Maslo guys, no? So, ang mga kauban guys, mga sila si Brian, so nag-prepare pa sila sa para atong bound para adto guys ba. So, karon ta taon adto ta. So, kung bago pa sa akong channel guys, so don't forget to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, and my Facebook account, Christian Saladaga. O natin ko i-preach guys no, kanang Lapnis Vines. So nabi dito na akong mga kauban sa guys no, sa sayo guys na nagdagami ko mga video dito sa mga sayo. So palihog lang pag ko ninyo like and follow guys no. So karong tataon ato na ta sa Barangay Maslog. So mga ligo tayo guys no. So uban nimi, tara. A few moments later. What's up guys? So karon guys naabot na diri sa Barangay Maslog. So arita sa RR Beach. Yes, no? So arita sa so tara tara. Get ko doon. Ako sa tawas ko. Lawi ka hari dito. Dito. So tara. So mga kauban guys, Brian Full the bed. So i-search lang niya sa Facebook guys no. Ayan guys. Dito. So tara sila guys. What's up guys no? So karon guys na natadrisod sa RR Vacation Land guys no. So nindot kay diri guys affordable kayo. So ang pool ta diri guys kay target guys. No nya worth it kayong 50 guys kayo nindot kayo. Ya napas na yung mga cottage. So pila gyud ang pool ta ang cottage niya? So nasa mga cottage gano so barato ra sa kay abang guys. Ay 200 na 400. So affordable na kayo. 200 no, 200. Oh, 200 may paubot to guys. Balik ka naman eh. So nindot kayo guys, nasa yung mga bidyukihan diri, nasa bidyukihan. Pwede kayo mag unsa oras sa ma-close diri ka? Hapon. Alas 6 sa gabi ato or alas 7 sila mag-close diri. So okay guys, sa buntang mugikan. Abdin sa pirmi. So balik na ako guys, so taon. What's up guys? So karon guys naabot na yung duha ng mga kauban guys no. So actually kanis lang duha guys gikan pa Singapore. Nya naapas sila bago pa sila naabot diri sa guys ba. So dira si Yori Andre. So so si Erica K. Dira guys ay. Hi po oy. So dugay tawo ka vlog guys. So karon mag-backpack vlog guys no. Hey.
Unsa mo dia? Hi. Hi, everything! So, what's up? So, wala akong mga baby malawag dito. Grabe ito. Ang sabi ng Shopee. Kailangan shopping! Grabe ito. Si Joyce. Ayun si Joyce. Hi ka sa vlog ko. Ito, buhat boy. So, dira si Brian David. Yeah, hi, hi. Hi. Oh, hi. Hi. Reflex deh. So what's up guys? So I'm back guys no. So nga ni atong this situation guys. So di na mawag ta atong tag guys no. Dara guys no. So thank you the sponsor ni Joyce. Dara guys no. Minutes atong sponsor sa tag guys. So actually di na ako sa guys pusa na siya ka kahon. Dara guys ha. So guys, ako sa ni Puli Christian kaya ganta pa siya. Oh guys, murag baboy. Murag baboy. Tara. Sabi mo lahat ng problema ay kaya lampasan. Basta tayo'y nagsasama at Masay panguha niya bay. What? What? Yay. Ito sa malapit. So what's up guys? Sobrang gas maligo. Captain Darko, welcome to my vlog! Yo, what's up guys? So karon guys mga ligo na ta guys no. Maligo na ta sa ilang pool dire sa RR guys no. So guys, before na maligo guys, so mag wash na ta una no. So tara, let's
let's go. So, ang kauban maligo una kasi Yori Andre. Dara siya guys no. So, tadluan mo niya kung sa pagligo guys no. Pag-wash-washan. Para mahanap yung katugnaw ba? Na, sa di mo pa lang sa. Oh, na. Nya, pag-asa nimo. Gasan. So, okay kayo, right? Guys, no? So, karon guys, kita na po yung nice. Full bawal mo siya maligo kung dili ka magbasa din guys no. So, so murag okay na siguro ni guys. Pwede na ka maka-enter silang swimming pool. So tara. So nagtampaw. So panin eh. Sige ka talaga dyan. Yo, what's up guys? So, medyo lipong-lipong na gamay dito. So, tara guys. Yori! Yeah, what's up guys? Yeah, si Brian, no? Kita guys. So, na, ewan kumpiyansa glass niyo. Dali na yung maligo na. So, imo sa guys. Dali na maligo. So, umalam dito. Pati na, mamay later. So, namiya ka sa bar basta na ayos guys, no? Namiya kayo. Lapit ka lang sa over.
up guys? So, murag nagabihan na kita guys no. So, check na sa oras na to, murag alas 6 na guys, murag hapit alas 7. So, murag nagadagan na kayo mga mananap ng mamaak. No? So, karong oras sa guys kay nakoy pakita ninyo o unsa kaninot ang pool diri sa RR. No? So, upani ko, tara. So, dara na sila guys no, murag time check alas 6, hapit na mag alas 7 guys. So, okay pa ta diri napita? So, ipakita na ko ninyo ang ilang swimming pool nga naglight. So, kita mo na guys. So, nindot kita na akong guys no? Ha? So, daraan to ka? So, okay pa ta diri napita? Ha? Big? Thumbs up eh? So, dara guys no? Okay kayo diri guys, mga kutob sila mga alas 7 or alas 8 mga kuan guys no? So, mao na lang kuan guys. Less lang pool. So, kami guys no? Yo, what's up guys? So, karon guys no kay padong namin mamauli guys. So, daghang salamat sa RR nga diri sa vacation land guys no. So, daghang salamat kay time check. 7:20. So, 7:20 sa sulit yung 50 pesos guys no. So, sa wala pa mo ari mo diri guys kay okay jud kayo. Nindot bagid niya. Accommodating kayo niya. Sabot na nindot kayo mudang atang nagbantay diri guys no. So, ang tag-iya yun eh. Tag-iya mo nagbantay. So, okay kayo. Ano naman diri guys. So, dahil salamat sa iyong pagtanaw. So, Thank you. So, kung bago sa channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, and my Facebook account, Christian Saladaga. And, bye-bye!